Agala kay tipid chay. Untuk tubo dati dandugan eh. Kita nagtubudan. Lagi ti utong anay muna. Hindi, sayang mo. Yan. Dagiti pichay. Dagiti pichay. Manalaylay. Napulot ganun. Maski malaylay ti pichay. Grabe nga minti pudot dito. As in aglaylay na. Alain pa yun tapos sa ramagango. Uray masibukan da dito yung tundikat malaylay daman. Pero eksakto lang, di ba ma? Mag-other da nga talaga. Makovertay ko din na. Dapat nakadaliro. 15 bis. Damay sa riputan. Sarap po ito na yun. Mano nga daytan, presyo na dya palengke. Hindi pa rin siya dito. 30. Meron na tayong pechay. Tayong gulay. Gulay-gulay. Oh, gulay. Yan ang the best na ulam, gulay. From farm to kitchen. The best. Riputan. Hala nga basta riput. Nagdakkel nga riput. Ay, Gusto ko man naklik dati na isang at yun dyan. Diyan mikot. Yatali pa pa ako. Talo lang nga puun ko. 50. Oh, Yatali pa pa. tamang-tama ko man naklik dati. dapat sa kumakit pa yun. Dari lalusan pa yung mamasan ito na purwakan. Pagnuang ikin ng tiro. Di bale. Next to. Asto iti pag repeti taga ba away mo. Saan nga straw, lanot. Conforme nga maalan ah. Tono. Dua. Apa yang ikisap dagi jema? Panawan dagi ba? Gusto ba di mo? Kastanan siya. Ay, ma'am. Ha? Hindi kita laon ko na ito. Laon niya, napipintas na. Gito yun. Ano sa labas? Pagkukuhaan na, masibukan data, dumatakil. Yung sumito. Nagkuhan, natangkunanin eh. Mm-mm. Nagbaybay ulit na po no. Natangko na nga hampay nga dimakol. Imo na nga naglakay. Hindi nga rin pati i-order ko kini Kuya dyan mat ajay. Pichay nga agsabong mo. Ay, when the flowering nga Oo. picture. Nga pati kayo na masida. Nalok ng garin day dyan. Nang ipatido. Barang ano isang lugar na tuntunin ko ba yun. Ibar din mamamot ijayin ko balay. Oh, ano ito yan. Sayang. Mabalin pa yung data.
Nakapokus. Ay kasi. Hindi, may kagalan. Hanggat mamagalan. Ano sa bala pa diyan ay pagpapasilo mo ka mo pagpapasilo. Pesta. Makidawat akto diri nagput yun. Nakpalag na to. Makidawat akto diri nagput yun. Kisak pa yun Makabulan, dapat magagal. Madimot lang lumautang niya mama. Matayimot lang niya. Ay natin tagar pagrupot tayo. Tagal-alas nga at sila. Agparot ka na ay Jay ko ha. Laman parot ti nano. Jay kasta. Kasano nga tikas takat ag video ak. Videographer ko. Mangkita ka man. Nakapokus. Oh, kasano ra ito ngay? Masigig ka. Demo. Nakita niya nagmayat. Po, naggagutong na ubing. Data. Nagsigla. Babalasang minay nga duwa. Babalasang di kalman. Oy, hindi. Kalman. Isu de tinagan na dati nga balasang ni Janet do Pais Uraw. Dati may sakit ni Luisa. Kay balasang di kalman. Donya Luisa do Pais. Donya. Ganyan nga ang kwarta mo. Ay, ito. Ito. Beans. Bagyo beans. Pintas na kita, Bagyo beans nga na kita. Hindi na ka muna dito. Ha? Ito. Nakita dagi jay beans mo lang. Supay Malaylay pa yun. Bukas pa nga presko apit. Ano kaninti man ni Galen? Ano samit ka no? Sabi na di piman, tika lang. Nasarupot. Very nice. Nagpaspasi ka, nagpaggal. Dali po, maparam. Nakidtot pa Kahit samot din, naganan angkal. Dali po. Yala. Oy. No, English. Oy, banawagan tayo ti Johnny. Ay, sayang malaylay-lay. Nalaylay da piman. Sobrang apudot. Repolyo. Padautong. Bangon. Dagiti nagungan. Repolyo.
dito inalada puro kadapit rin. Udang inang alay oh. Awan ba? Nakabilang kayo tisan. Ika, tagdigos ka. Udang mat. Daytan, jepet chay, naluton.